sa ka. Don't lose your way with each passing day. You've come so far, don't throw it away. Live believing, dreams. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Randy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, If We Hold On Together. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Tubuso Negros Occidental. Ang ato matatampo nagdasingan nga Randy. Kuya, karon nga wa naman kita ginikanan. Unsao naman lang ni nato. May kabala ka na eh. Ako'y bahala mo. Unya, nag-eskwela pa bayasad ka kuya. Sagdi lang. Sagdunganon pa na ko ang pag-eskwela pagtrabaho. May problema na ko. Buhaton ako ang tanan makahumal lang ka sa imong pag-eskwela day. Ay mauni pangandoy sa tang ginikanan. O makagraduate lang kita sa college. Ayaw ka bala ka kuya. Pamagay katabang nimo sa kwarta pero akong i-promise ni mga maningkamot yung ko nga makagraduate ko. Salamat, Davey. Congrats, Day! Nakagraduate na gud ka sa high school. Salamat kaayo kuya ha. Day, dalangon ako'y hangyo mo. Unsa man na? Di mo gud malikayan ba nga ay mga manguyab ni mo niya, no? Kung mahimo, ayaw lang sa gid og sud anang butanga, ha? Kumanan lang sa gid ang imong pag-eskwela kasi bagog maunsaw niya ka. Oo kuya. Ayaw ka bala ka. Dili gid ako usika ng imong mga pagpaningkamot. Makabaw sa gid unya ko nimo pohon kuya. Tuod ay, kumusta man imong pag-eskwela? Nga nagtrabaho para ba ka? Sorry, Randy, pero hagbong na ka sa klase. Unsa? Nga naman, ma'am. Daghan na kayo kang absent. Nahibaw ko nga naling kamot ka doon, pero kung dili na mo kayong lunganin ang makakabutang, kinahanglan nga mubuhi yung kag-usap. Ma'am. Sakto si ma'am. Nangay nga, uhian ako ang usa kung di na ako kaya. Pero, naginahanglan kong kwarta. Mao nga, ang angay na kong biyaan. Mauna lang ang akong pagpuan. Sigurado ka kuya? Muundang kag-eskwela? O day, mag-focus na lang ko sa trabaho. Aron, ikaw, makahuman yung kag-eskwela. Kuya, kung dili na nimo kaya, sultihi lang gid ko ha. Manarbaho na lang ko. Dili, day. Di ka mo nung eskwela, ha? Bisan pag, wa ko itog,
o pahuway. Uning kamot yun ko para matuman na to ang pangandoy sa itong ginikanan. Sige lang, kuya. Kaya kung makagraduate na unya ko, unya makatrabaho na ko, ako na sa doon niya mo gasto sa imong pag-eskwela. Ay kung tanaw-na day, ang importante lang ako nga mamaayo ang inyong kaugmaon. Brad, okay na nimo nga. Kalau ni bahala ni. Buwan sa amo kinay emergency sa amo. Ha? Uy, kadaghan na itong alsahonan din eh. Hindi na ako kaya, uy. Kaya lagi nimo. Sige na, kaya nagali ko. Oh, Salamat. sakita sa mong lawas, uy. Yan lang gani kay hapit ako maabot sa amo. Makapahuwa ni gitang ko. Pilar, di ina natin ka nga na saktong oras para sa tanan. Ito sampay ka istorya ni Faye. Ikaw po yung naligyo ko paabot, Faye. Pagkasabot talaga na si Kuya Randy ni mo sa anong sitwasyon. Sitwasyon? Ngano? Unsam day sitwasyon ninyo? Kuya Randy, Sa kinsa mo ka, ha? Faye, ano napasuod mo kag bisag kinsa din eh? Kung usap pa yung lalaki. Dili ko bisag kinsa lang, Kuya. Uyab ko ni Faye. Unsa? Unsa uyab? Faye, sorry kuya. Sorry. Unta makasabot ka na ako. huwag mo ko'y mahimo pa. Sige. Basta isaad ako, ha? Na di maapigtuhan ang imong pagswing at tungod ang uyab-uyab mo. Bahin sa diya sa iyang pag-eskwela. Willard, please. Ayaw sa ron. Mas maayo pag mapauli na ka. Mabdo si Faye. Unsa? Unsa man nasuot sa imong utak, Faye? Ha? Naibawabay ka sa itong plano, ha? Nagsabot na tandaan at kinahanglan nga makahuman ka og eskwela. Unya karon, nagpamabdos ka! Kuya, sorry. Ikaw, no? May plano ni mo. Willard, di akong pangalan, Kuya. Kung kayo kabala ka, di lang ko pasagdan si Faye. Barugan ako ang iyang limabdos. Og plano na ko siyang pakaslan. Hinahinay lang. Wa pa kita mahibakon. Okay ba si Faye nga magpakasal mo? Okay ko, anak kuya. Oh, Para sigurado nga naiamahan ang akong anak. Day, nalangon ko yung hangyon mo. Unsa man na, kuya? Naibaw ko nga di na ako makabuot ni mo. Pero gusto lang unta na ako nga arila mo puyos ba eh. Aron makamonitor ko nimo. Nilabi na sa kong pag-umangkon inig panganak ni mo pohon. Uy, di na may mo, uy. Inyo nami. O di na ka pwedeng mag-apil-apil na mo ni Faye. Oo. Sige lang, kuya. Magsuroyan lang ko niya mi din eh. Sige. Dong, Willard, kung di na ganinin mo, magkasinabot sa kumanghod, iuli lang yung taong siyang tarong, ha? Ay, kabala ka. Ako'y bahala sa kuwasawa. Ang gaon ako siya glabaw pa sa imong pagpangga niya.
Pila na kabuhan nga naginusara ako diri sa bahay. Nanganak na lang si Faye pero wa pagid ko magsakita sa akong pagkumangkon. Wa mo suruya din. Kumusta naman ka nga kumangkod? Oh, kinsa mo ron? Kuya Randy. Day, ano bang daghan mo ni mabunog? Ha? Kuya, tinagmalan ko ni Willard. Siya, kaaniman ko niya. Kanong saan ni gibuhat mo, ha? Ang pagdagmal mo. Kanong saan? Dugay na. Wa pa ko maganak. Ayot siya. Dali, suda din eh. O, ayaw na pagbalik atong tawhan, ha? Ayaw na bayagad. Day, di ako ipalit nga gatas o diaper para ni Inday. Oh. Salamat, kuya. Naikog na kaayo ko ni mo, eh. Ikaw na mo ni gasto sa tanan namong panginahanglan. Huwag na ako iksa pa yan, Day. Pinangga kay tika. Sa pa, ako nang pagumangkon. Di na ako pwedeng pasagdan. Basta, isa adan ako, ha, na di na gid kami balik atong tawhana. Tumanan lagi na ang tanan akong gusto mahitabo na. Para sa di sa imong kaayuhan ang aking giunang. Kuya Randy. Ang sandi oras. Ayaw mo kayo. Pero, asok ikurtuda. Oh, nakataon na ba kasi na si Lefe? Magluto ko. Mingo mo? Saan ba ka sila si Faye? Niya ipapinig na ba ito? Kuya Ran, sorry kung wa na lang may magkuwat na mga mata ka. Pero nikuha mi ni Willard kay paulion namin niya sa amo. Oh, di ko nasukot. Balsig pasakit na sa siya atong animal nga Willard. Faye! Faye, gawas niya! Faye! Faye! Ano? Oh. Asas, Faye! Sa makakuya na ni. Pangitay ka kang bubot. Magdagubot yun ha. Kung di ni mo iuli ang akong manghod. Wa ka makasabot, ha? Mas gusto ni Faye nga ari po yung uban ako kay ni mo. Di na tinuod. Anhagod siya ni mo nga pasakitan na ni mo siya. Faye! Faye! Day! Mo ba? Pauli na lang ko, no? Dili na ko gusto mo uli pa sa ato. Ikapoy na ko nga grabe kay kakakontrolling, oy. Ikaw may magbuot sa tanan. Oh! Ikaw may nagpakaon ako. Ikaw may nagsuportan ako, pero in taon sad kuya, hatagis ako higayon nga mo decide para sa akong kaugalingon. Oh, ba? O sige. Sige. Mao na gusto ni mo. Sige. Pasagdan ti ka. Di na ko manghilabot ni mo. I'll be home for Christmas. Pasko kayo na ko. Pero naging nasarar ako.
Gusto na kay kong makita sa akong igsoon. Pero nahibaw ko nga, di na siya gustong makakita ako. Kuya Randy? Si Faye? Kuya, sorry. Pasaylo ako, kuya. Nasayop ko nga maski pili na ko si Willard kay Nemo. Huwag siya mausap, kuya. Pasaylo ako. Nakasabot tayo. Ano ba hilang? Kung gusto ka, magpalayo tayo ng lugar para magsugot ta sa atong bagong kinabuhi. Bisag asa, kuya. Basta kauban ti ka. Kinay mo ako nga safe ko. Basta na ako ni mo. Dili ko ni mo pasagdan. Di ko na mahitabo tayo. Basta kuyog lang ha. Bago nga, kaya na itong atubangon ang tanong pagsuway. Lose your way with each passing day. You've come so far, don't throw it away. Live believing dreams are always. Nalipay na lang sa ko kay bisan tuod nga wa makahuman og eskwela si Faye. Pero maayo na ang among kahimtang karon. Kay parehaming na ning kamot og trabaho para ni Inday. Og dinhin lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Randy nga taga Tubuso, Negros Occidental. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit kadagalahan, If We Hold On Together. If we hold on together, I know our dreams will never die. Ang maong kaagi, gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takan salamat sa inyong pagpaminaw. I swear